Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpal sa laing nasud alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bag-ong bayani. Padayon ta karon ang suwatampo nga gipadagi kan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Giselle. Nagkahukom ko nga manadbaho sa laing nasud apad akong supak ang akong amahan. Wa siya maanad nga mahilayo ko niya og dugay. Dagan ang mga amo nga akong nasuwayan, apan wa ko'y asenso ang akong kinabuhi. Pila ray sweldo unya na ay duha nako ka mga manghud nga nag-eskwela sa senior high og ang among ikatulo nga mao'y kamanghuran na apan sa elementary. Bahin sa kong uyab, dako gyud ang akong kasagmuyo. Kay gawas nga dako siyang supak nga mularga ko og laing nasud. Iya naman hinuong gipakaubos ang akong amahan ug ang among kapobrehon. Sa gym na ito magkita lagi. Duwa man na mo ni Katon. Ano na, sir? Sorry kayo. Dili ko mula agad trabaho na po na kaugma. Di ko kinabuan na sa inyo eh. Kulatahan pala mo niya kung may siya. Nagpailalag yung kangasadaan kalayo. Maong nahadlok ang papa. Ako na kung iprakta na ko imo. Pero, ilakay mo sa po. Nasayop ko sa una na kong gituhuan, Leo. Wa ko mag-expect ngayon anak ba rin kakaway respeto. Lagi. Tingin ka. Nasuko ka di kang maayo na ko. Sige na. Bye na, Leo. Naaray gyud na nimo, Giselle. Upadayonon pa nimo ang pakigrelasyon atong tawhana. Hinaot na kung magkadayon mo, dili lang unta ka mangwintas og bukog. Dili na rin ako feel, Mama Josie. Nakatuntawhan na mo ako mabana. Nagkaanang naman si Kambugiro sa kumpaniin niya. Hawniyon sa may imurong plano. Mabalik na nagyugos pagtrabaho sa akong amo, ma. Kaya magin masugot sa papa nga mula ka ko na nasod. Ako baya, Giselle. Mas gusto pa kong mularga kaglaing nasod. Aron adto manarbaho. Kaysa mahinayak o niya katong uyab ni mong si Leo. Masugot pa lang ginutas papa man, no? Makatapang na ginutas kayo ko sa itong kalisod. Maka-eskwela pa o niya college si Dong Fred. Ayaw lang una o dali-dali sa pagbalik na sa imong amo, Giselle. Sige lang, kay istoryahon akong tarong si papa ni mo. Ako siyang pasamton. Sige, ma. Maayon nagmakumbinser ni mo sa papa, ma, uy. Alang kini sa itong pamilya ang akong gilantaw, ma. Kaysa maminyo lang unya kong sayo din, he. Sa tao pag nga way pagbati sa atong kalisod. Kabutan-buutan naman na si Kuya Leo manang. Kabugiro mo na siya, God. Mao ba, Fred? Oo, lagi manang. Ako mga amigo, lagot kayo sila. Kay gilugan og bula dito sa gym. Mao ba? Abusado kayo na siya manang. Nagsalig kay barangay konsehal man niyang papa. Feeling niya, laha na po ng gym. Leson na lagi. Dong, kung pananglit ba? Hmm. Kung musugot si Papa Marshall nga monarga kong laing nasod. Pagtarong begsi mong pag-eskwela, ha? Maningkamot ko nga makagasto ko ni mo sa college. Salamat man ng Giselle. Ay kabala ka nang. Kung may nayon magani na maningkamot yung kong eskwela. Magtinabangay taalang sa atong pamilya tong Fred. Ato ning bangunon ang dungog ini nga gipakaubos nila kay laki.
pobre. Pagbuhay mga grado ang atong mga ginikanan. Ayaw na lang, Ging. Please. Magsulti ko na ta. Ay, kulit kayo. Ano may imong tuyo, Leo? Siya eh. Ikaw ba? At lagi mo kong respeto eh. Bisan nga na lang mga anak kong konsihal ning atong barangay. Buhay ilang ko? Ayaw ko gunit-guniti dinisdaan. Hilas ba ni mo umura makasikinsa? Nakonsihan lang gani mong papa nga manager o punerarya, pero tinan mong garaa? Nagtuogi kong tarong kang pagkatao, Leo. Hambugiro mo ni kayo ka? Giselle, langging. Galit ko nga nabugnaw sa akong pagbati ni Leo nga akong uyab, Priscilla. Anam-anam na good nga mipakita siya sa matuod yung batasan nga pagka-hambugero. Sorry po kayo sa kung nasulti ni mo karon ha. Prangkahe mo gini kayo mo gusto. Di prang karapod ko, Leo. Ina mo eh. Di na mo ganay ka musangpit ang langging. Kung sakto kang pangutok, makasabot ka. Di ani eh. Magdarong mo nito langging. Ha? Ikaw ko manahan na rin yung ani. Sa matuod yung batasan nga pagka-hambugero. Mga kasama atong sundarugma, ang laing sumpay sa suwadampo ni Giselle dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Danielsos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nakota. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpanginaw.